Hello guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, dako sa kabuwak ka nagpukong-pukong. Bitaw nagkuan ko sa mga buwak guys, nag-arrange. Anong gipang-arrange dari da? Lami na tanawon. Kay nagi heuet ra mo to dadto ano wa na arrange dugay na. Kay sa una nga uso pagbuwak, arang lami pag mga buwak arrange pa kadto tanan. Karon nagkasalinggubot na. Karon na pang ibalik og arrange. Nagpasingat ko kaya gang kalawasan ng mauwan ko gapos pagka-discresya na paningat na ko. Tara to ang gipang-arrange. Papa ko na human. Asa rin siligan taari. Nara guys, anang gipang-balhin da sa kilid. Pangbalhin na ho. Kana pud pangbutang agbunot kaya malami pag maridyo pangbutang ang nagbunot. Kari moral siya ning tuwad huktan raman huktan. Kari wa pa natiwas. Daghan nagsili na nurok ko. Sili. Namuwak na pag bumbil Tapos yellow orange. Ano ba na? Iwasan sa inahan. Sili. Migas. Litos. Daghana no? Welcome to my litosan. Charot. Yeah guys, litos. Hi guys!
Gikanday ko kandihay kay nanguag litos siya. Harang lamia kadug litos datos kandihay. Tuloy 100 ni pagpalit. Na, saan ka ninig ko ano? Buhi ka tayo tanong. Na, harang lamia algi. Pwede pagbalitan na balik. Oh, pwede man. Na, pwede pa tanong siguro balik. Ang tanan ka ka, ang kalibutan ka. Mga po nang nintubag at basi, hadlik siguro pag korupsyonan. Di palit ko apple. Hindi, mayonnaise. Dapat pipino. Mau ba ning pagkakuha na? Ang lamiag, litos guys. Yan. Ag isa to nga tibiki. Diyan may uban. Hanggang anak kita yang ini ani. Tanda gana lagi dito to. Ito. At kuno kan ani be. O sa kukuan bitaw. Mabuhay pa baka ni kita nun. Mabuhi man siguro. Mas nanay. Anas ubos. Pero di na ni budak kay mo naman siguro ni kadak ah. Ano so dyan. Di Ang tanan early na, tanan mas early na na. Litos na eh. Litos. Katumpang panitay ba, be? O kutsilyo. Ha? Lagi di, o itanong ba? Isda na ba ito? Mga ano pamikuan, kay Mito. Karang? Hmm. Asa man? Ito ba po? Kaya tibiki mo ba na? Lamawon ko nila. Nauli ako kay Jog Malawas rin. Tagay na kong duha ay. Di man, imo rin siya. Di ba duha ka? Ay may tuhin dyan. Okay, kung maglitos. Ay. Hmm. Mga pag-ito. Ay. Pagkuha naman dali magkuhan ka. Ay, sus ko ginoo. Ay, naligid na. Agatang kurente kuan. Ning gamay 941. Hello, pas na nila aso. Grabe glitos jud di ko kamog usig glitos jud raming lami aja datos adtuan. Lepre na kusada. Atos ko nagaw ni tiri bate. Di ra kaabot. Kita tulunin dyan. Nara ni gliko. Na may nakabutang dito. Kadalabay na kalabay ko dito na nakabutang na. Nato. Di sana ihurot. Sa ring ugasan mga unta. Yan na. Ito mag-imbis. Mag-invento. Sa bagas? Hilig ba po mo glitos, guys? Kaya di ay daghan na daris kandihay. Litos. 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 Arong kuno, Lexe. Tubig ko nung tatay.
Apple. Mahala na kadug apple. Mamuhuna na po taros sa itong pag-vlog. Ikaw na dito pa ba? Kay kuan, wala mo tayo laing content. Ano mo nang? Green man. Litos. Kaganda na. Oh. Wana yan, 50. Nung sa 1.8. Tiwok kaya man lang. Pero, di ang mga negosyante rin. Sila ang nagtasaka. 900 tay. Ha? 900 kapin. Agresibos lamisa. Mayonnaise. Mau ba ni mayonnaise ate? Litos. Ito lang ang bisa na siguro. Ito mo ka na nito? Ay, libo. Kapag libo, ang matagal. Bayan din sa kata. Ang kunin na. Litos na pipino o apple ulit eh. Do! Ali! Kanta guys! Lipse! Mukhaan mo? Lamig na. Picture. Picture ha? Hindi mo dyan. Kumana? Sama ka. Dali. Ay, kapag. Kay? Hindi masagit nito. Hiaw. Lami noon. Halin na pa na mo snack. Hindi mo lagi. Lami on good. Bawal ng tiri no. Nganta guys. Lexe! Day apple ah! Yeah. Lagas at ibing mukhaan ba? Kana o gasi o mapunit ka na. Lamig apple ma? Ben! Kaon ka? Litos? Pepino. Nahihilin tawag ako. Danang, nguha na pagkay mito. Ngay bunga long? Hinog? Ginoo ko pag panghambong niya lang harang gamay. Ha? Nasut na nasut kay ingat na. Isi, tuwa na lagi ni tuslo na lagi kang tiil. Hinta. Jara ka jud kanang ham dana. Oy. Sa kanina? Wa makakuan. Hinta kay half dana.
Ano mo nagaditatag, di ka makita, ano upawa ka? Di na makita alas 6 ni ba? Di, may ang kapuntan ka ng kapagkaon. Hatag be. Hi guys, Hatag lang paw. mga tsunamis. Adik ko diha. Kabangaan di. Cellphone niya. Adik ko. Tara mo nag-video. Gusto lang itong kaon. Mo na yang ila na. Katuto kay mabaw. Katura to kay mabaw. Ala kali may kay nito. Wala yang day avocado yang. Tu Tati. Bitaw. Avocado bitaw. Sa ari sa te. Na tumba. Bunga jud. Gagmay Sa ari lagi. Lati amin. Hala mo ni kay Mito ti. Di sa ka maglibog kasi mo kuan kay way dahon na ka sabod-sabod. Agsitayan. Anja makasaka lagi mo. No way. Pag hinay mo ha kay kuan ra bada. Ag kay Mito ra ba kay dali ra ma. Siak. Pisu kay imo man. Wa oy, wa pa ka gidugulong nga Abril naman ron. Humana. Sa tudlo-tudlo murag ilang tuwad. Kamu ha tudlo inyong tinan. Dira sa tibibiyan na makatakas po diri. Di man ni Violet ni. Di. Mas bayulit pagbuga ni Alon. Kani ka dyan, tulong ka kanina. Kisa man di mo saka. Mauna di halong, Na. saka di kalong. Ron. Magpakalaki ka ron. Hadlukon ko nasamot nagkatong dito yang. Atong amang gikuan gapon di siya pud siya kasaka. Dapat ko anong sungkit. Masungkit man Kani. Nane, ti ami, wa pa yan. Hi guys, dere ko punuan sa bayabas. Ting bayabas pa day karon, ting tubo pa, di ah. Ang daghana. Hawir sa along. Karong magkisilabot ka. Uno. Na, Ala day dakas ibabaw sa. Ah. Hindi na bayabas jud. Sige. Sige, hala nangangug lagi. Sagol-sagol na tadani, naibiyabas. Naitisa, kasi kailag tisa. Uwas tayang kailag tisa, tihda. Kay Mito. Hilaw pa niyang. Humok na ni si Jamo na hinog na. Kinsay na kaila dani. Kaila mo dani guys na. Mo na nigdugay ng ipangitang programi. Kani, mo ni jang sud na. Kinsay na kaila. minay baso ganina ato mo na. Video mo gud ni. Napa di baso? Haman. Ato. Dito bitaw ko mo ay naman ang baso ay. Video kan. Hala ka pudti. Pasignas ang likod dito na siya te. Tsaka gipang patong sige lang kay Mito. Tisa kay Mito. Daghana na sot. Sige, te, pagkaan. Bukan ba? Si Upay. Si Upay. Tsaka paikag bilang kay Mito. Bantay di mo pang tabawon. O ka na, isidli na. Isidli na na. Butangig. Isa kay ito. Begas man kasot. Kasi kay, Mga pamangilambos. Ano ba ito taklo din? kay Mito.